ang mga pagbasa o ang tema na sulod sa mga sambingay ni Jesus may tungod sa paggamit sa mga bahandi sa kalibutan. Gani ang unang pagbasa adunay kalambigitan sa Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo sa Jesus dunay usa ka tawo nga miduol kaniya ug mihangyo. Tabangan siya nga hangyo ng iyang igsuon nga bahinan siya sa katigayunan nga gibilin sa ilang inikanan, kaya namahan. O nahimok ini kahigayunan nga tudluan ni Jesus ang maong tao ug ang mga tinunan unsay anaa sa iyang kasing-kasing. Ingnan niya ang tao, wala ko'y katungod, paghusay kaninyong duha, may tungod sa inyong katigayunan. Inyo haragilunta nga. Gani kanang mga conflict may tungod sa properties, muna'y pinakadako nga isyu diya sa mga ubos nga mga dapit sa katilingban. Sayon ko mga 3 years ago dito sa East Coast, mangutan ako sa mga barangay Lupon, sa may pinakadaghang kaso sa barangay. Kanang kuan pa din. Complain may tungod sa ayuta o guban pang mga pagtangan. Sagaran gayon, mga dinhi magpahusay may tungod sa ilang boundaries, ilang limiti o guban pang mga dapit di adunay mga tanong. O nag-ilog sila kung kinsay manag-iya. Apan ang atong Ginoo dili kana ang iyang concern. Gani gitudloan niya ang mga tinunan sa pagbantay. Kung gitudloan sila sa pagbantay, apilo sa kita gitudloan sa pagbantay sa atong mga kinaiya, batasan, may tungod sa pagdumala sa atong mga bahandi. Magamay man siya o madako. Kay doon nagyoy uban nga maulipon ni ini daghan pa ug mahimo nga ang ilang bahandi mao'y magdikta kanila ug mahimo sila uban hakog. Mo na nga mingon si Jesus sa tao likayan ang bisan unsang matang sa kahakog. Kay sa pagbuhat sa ingon wala na. Nahimo ka na nga lipon sa bahandi o dili na importante ang kinabuhi. Alang sa Ginoo ayang gitudlo mao ang kaimportante sa kinabuhi sa tao. Mas importante ang kinabuhi kaysa bahandi. Kay kadtong wa na mga kinabuhi, ito na 6 feet below the ground, wala naman sila human activity. Wala na human activities nga magnegosyo pa, no, magminabuhi pa, kundi tapos na ang ilahang misyon. O kini nga isyu di ay alang sa mga buhi pa. Diha sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 2 hangtod sa 21, ipasabot ka nato nga ang kinabuhi di ay usa ka kasinatian sa mga pagsulay o mga kagugot. Maghago o pagkabantugan apan makasinati o mga kapakyas o mga binuang sa kalibutan. Ang kalibutan di ay dinhi sa kalibutan lumalabay ang tanan. Apan lisod kini nga tumano tungod kay silaw kaayo ang bahandi o mas daghan ang ganahan kung makaangkon og daghang mga kabtangan. One of my experience sa akong pare doon na ako gibisitahan nga pamilya o gi-explain niya sa ko, Pader,
Abi nimo kanang imong gilakaw-lakawan diha sa dalan amo na. Kanang imong giligo-liguan sa dagat amo pud na. Dako kayo ng ilang yuta, apil na ang dagat. Muna nga, tingnan ko, papansi manang nag-wheelchair naman, lingkod sa wheelchair ko kung manahuna na ako kung hangtod karon ang iyang una-una maugyapon ang pagpanagiya sa mga bahandi sa kalibutan, basin o dili madugay, iya gyapon ning biyaan. Mamalan ko, kinsa kay makapanagiya niini. Muna nga ang mga kabtangan nato, badako man siyag magamay, kung ayaw ko na sa paggamit, mabulahan ang tag-iya o ganguban. Doon ako usa ka elementary teacher na experience, inan ko niya samtang nagtrabaho mi dito sa iyang garden, sabi niya, doon ka nang kinabuhi sa tao, magtanom ka, ayaw paniguro nga imo ang tanan. Nga naman dahil sir, naman siya, hamot ka ng kalibutan, bis pag imong kuralon ang imong panimalay, tanom ka o saging pananglitan, nagtubo niya na, nagbunga, tuloy tagiya. Kisama dahil sir, una niya na ang tagiya. Ikaduha ang silingan, kay basig makapangayo, makaambit po. Ikaduha ka ng dili, mangayo, o di po silingan. Ang manguha ra, apandi mananghid. Kamaray ngaan kung noon saan lang ang mga tao. No? Mga panahon sa gabi, no? Usahay kung layo, tuwa sa uma, panahon sa adlaw. No? Paghangad di mo, wala na bunga ang imong tanong. Pasabot, tama itong yung isuti, tungkol kay, doon naging panahon nga, unsay naa ka na to, dago man siya gamay, sa makaambit ang ba. O mao na ang ingon sa Ginoo. Nga dili kita mamahimong dawo o hakog sa mga butang niya kanato. Doon na kita'y abilidad, ngayon mo nato na ipaambit. Idasi kita sa pagpaambit niya na sa katilingban. Doon na kita'y bahandi, sama sa usa ka tawo nga giingog nga nagtigom siya mga handi, wanay kabutangan, daghan ang nanginahanglan. Ngayon mo ka maghatag donisyon, tabang ka sa uban, mga silingan, nga lisod, o sa kapaagi nga ang Diyos mituo nga ikaw mibahid sa uban. Sa imong katigayunan. Dili mo sala ang adunay katigayunan. Labi na katong mga nagliho, tunay sa katao nga mingon sa kuha nga di na matuog, magsige na lang trabaho, o dili po na maayo. Sagot, adunay panahon, magpahulay yun, kaya ang kapital mao ang lawas. Nagkasakit sa lawas, maglisod na usahay di mosalbar sa daghang mga katigayunan ng mga bahandi nga nagpalibot. Yan ito. Muna nga ang the best di ay nga mga kauban nato, nga tumong sa Diyos, mao ang pagpaambit sa atong mga grasya nga ito sa uban, makaigsuda nato nga naa sa dakong panginahanglan. Ini usa ka hagit kanato, usa ka pagtulunan, aron kita maka-counteract sa giingon sa kalibutan. Sa panahon ng mga tao sa kalibutan nakakita sa bilis sa bahandi, ining mga tao nga mga philosopher naghimog mga ideya o mga una-una kung saon paggamit kining mga kabtangan. Na hindi sa mga bahandi, nadiha ang pag-angkon sa mga bahandi, o nadiha ang fulfillment nila. Ako nanggingon kaganiha, doon ay usa ka, ang istorya na ko nga, proud kay siya nga nagpasadayag ka na kung kini mawang among mga yuta, kini among mga bukid, no? Panakalimot siya nga kana, dili iyang binuhat. Naman to siya papel title, pero nagbuhat niya na, mao ang Ginoo. So nakalimot siya nga, sa umabot ka na, maagtugyapon sa uban. Dili man ta magpermanente sa kalibutan. Ingon usab nga sa mga bahandi anadiha ang butang nga makalipay gayud sa tao. Makaadto ka sa gusto nimo nga tuan, makasuroy ka kung doon na kay mga bahandi, makapalit ka sa tanan nimong mga panginahanglan, o in other words, fulfilled ang imong physical nga kinabuhi.
Paano na yung sa sikat kayong artista sa TV, no? Kami nga siya, ang akong una, nag-ampo ko nga unta ang mga tao, mahimong adunahan og sikat. Kaya silang pagkahimo nagsama sila sa kuha, makarealize sila na dili diay na mao ang tubag sa pagkaplag o kahulugan sa kinabuhi. Mo na nga gi-remind ni Jesus ang kadtong tao nga nagingon kaniya, bahinan siya sa katigayonan. Malagmit wa siya bahini. Tungod kay ang iyang igsuon, dawo o hakog. Mo na nga kining pagtantaw nato sa kalibutan, makalimot kita nga privilege lamang kini. O gusto sa Dios nga ang tao mahayahay, madunahan. Apan dili sa iya kaugalingon lamang. Ikatulong, ang tao naglantaw siyang kinabuhi o bisan makahimo tanan, bisan way Ginoo. Mo na, daghan ang mga tao nga nakalimot na sa Ginoo, ginagsimba, tungod kay busy, no? Niadtong Year of the Poor, dunay usa ka experience namo, naghimo mi kanang dialogue between the urban poor and the rural poor. Matad pa sa mga pobre, kami padat pobre man mingod mi, nami sa sila nagpuyo, hindi mi makasimba kay busy sa panginabuhi, labi nagdomingo, bantay tindahan, maginadlaw lang gihapon kay palitog bugas. So abi nako, mao na itubag sa mga pobre tungod kay mao na di ka ampo. Pagadto na po namo sa mga dunahan ningon kami po padar di po mi makasimba kay bantay sa mga negosyo kasi malkansi. Mora ba na igara sa mga kawatan ng domingo kay way bantay. So parehas na rason, no? Di gihapon makabiya silang mga katigayonan tungod kay nabalaka, mabasig makuhaan, mabasig makansi. Kaya ang katigayonan na ba mao ang kanang itawag na ilhanan o kanang itawag measurement sa status sa tao. No? Wala nga diha sa kalibutan karon ang kasagaran po awayan sa mga dasot, wala nga boundary, Pilipinas, China, antod karon masulbad, kasi tagiyag yun na, mga kabtangan, mga property, sovereignty, nuban pa. Sa Russia o sa Ukraine, o gyapon, pagdili ang pag-submit sa Ukraine sa pagbuot sa higanting nasod. So, damay ni tanan. Ang ekonomiya, kalibutan, apil na niya na. Way labot na to dito, pero bayad na ta sa mahal ng gasolina o crude. Mga palitonon, no? Usahay makapalisod sa mga tao nga way trabaho, way kwarta, uban pa. Pabilin nga miserable ang kinabuhi. Naapay kalamidad, no? Ito sa Abra, mga lugar sa North of Luzon, nga naigo sa Baguio. So makalit lang o kausab ang ilang kinabuhi, ikan sa pagkanaay balay, o anay balay dayon, guba na. Manda nga ang kinikaptangan sa mga concern nga kalibutan sa tao. Muna ang Ginoo, doon na siya alternatibo, alang sa maayong pagsabot sa paggamit sa mga mangayong butang gasa kanato sa Dios. Ingon diha sa kasulatan na ang kabtangan kung himuon nga labing importante sa kinabuhi sa tao, wala kini ikatubag. Tungod kay diha sa Ecclesiastes 1, versikulo 2 hangtod sa 21, ipasabot man kanato na maghago ka, piningkamot ka, apan sa umaabot imo raw na biyaan ang tanan. Apan kung ikaw naningkamot tungod sa pagtuo nga ang grasya sa Dios, tabang ka sa uban, na mga tao nga bisan kung patay na ang ilang kinabuhi, hinamduman gihapon kanunay tungod sa ilang kamang gihatago sa mga nag-donate og mga simbahan, mga munisipyo, mga eskwelahan, wala na sila. Pero ang ilang pangalan, ang ilang kinabuhi, kinahandog tungod sa ilang santos nga mga kinaiya. Ay naot ang Ginoo, magdasig sa mga tao sa pagkamanghitagaw aron ang kalibutan, walay gutom
no? Walay mag-hoard o walay magtigong magbahani siyang kaugalingon lang. Kundi mag-alagad o tinguha o mga butang na igo ra na magamit o makalipay sa tanan. Tungod kaya naa sa pagtulunan ni Kristo ang tulo ka mga importanteng butang nga ngay natong timan-an. Sahay karong adlaw mao man ang gustong paggamit sa mga butang sa kalibutan kay kadtong naghuna-huna nga tungod sa ilang kadato makapahimuot sila sa Dios dili ay. Ama sa gingon sa kasulatan karong Domingoha nga ingon ini ang dangatan sa mga dato sa kaugalingon pandili buhong o dili adunahan katubangan sa Dios. So una mao ang pagkaanaa diha sa presensya sa Ginoo. Pag-ila nga hining kalibutan adunay Dios nga tan-aw kanato o nalipay sa atong mga maayong buhat. Kaduha mao ang pagsalikway sa mga kalibutan ang butang nga magtukmod kanato ngadto sa pagkadaw ngadto ngalan diri kuripot ba kanang daw mao ang sakto nga term, no? O ang pagkaulipon sa mga kalibutan ng bahan. Ang Ebanghelyo nagtudlo kanato si Jesus nga dili sila makaangkon sa kinabuhi dayon tungod niining maong kinaiya. Ug mao iyang gitudlo ang kini mga butang babag alang sa kaluwasan sa tao. Ang pagkadaw ay na diha ang social injustice, no? Ikatulo ang pag-andam nato sa atong kaugalingon. Walay mga tao nga daghawan na gibuhat o wala na mag-andam sa ilang kaugalingon. Sama sa sambingay sa Ebanghelyo, pagkahayahay ni mundo, kaon na lang, inom, o paglipay. Apan ang Diyos mingon o ibuang. Taliwala sa imong kaadunahan, karong gadi atay ka. Pinsa pa may minagiya sa imong mga katigayonan. Natural, sambingay na siya. Pag di ginabuhaton sa Ginoo, nga kadato nimo, matay dahi ka. Pasindi ay kung makatabang ka pa, sa uban. Apan ang sambingay, nagalimit ka na to be on guard. Bantay. Kung pag-andam alang sa mabot na kinabuhi. Kung sa mga kinabuhian, ako nagisulti ganiha, nalangkob sa ikaduhang hagit nga kita, nga tao, samtang buhi pa, sumala sa kanta to kaganihan, first mas magbuhat og maayo. Wala gisulti kung unsa na. Kay daghan mang mga maayong buhat nga mahimo nimo adlaw-adlaw nga dili kinahanglan i-cover sa media, isulti diha sa mga telebisyon. Kay kasagaran mga dagong tao kung muhatag maghimo gyud og press conference. So, ang pinakamaayo kadtong wala nay press conference sikrito. Kay mao to'y maabot sa langit nga balita. Dalhon tos mga anghel nga kining tawhana, kining maong Kristiyano binunyagan tinuod nga mahigugmaon sa Dios ug mahigugmaon sa iyang isikatawo. Giyan po nato nga kining mga mensahe karong Domingoha ang sambingay ni Jesus may tungod sa usa ka dunahan, magdasig ka natong tanan. Pangandoy sa tao nga tungod siyang paningkamot makalampas kalisod. Apan ang kalisod dili mawala. Si Pope Francis mingon siya ang mga higalang tinuod kanang mo barog sa panahon sa adunay kalisod. O kanang mamisita nimo panahon nga doon na kay sakit. Si Jesus will visit you when you are in trouble. No? May tabo yun na. O parasahay kung lahi mong tinanawan, dili may makita ang Ginoo diya sa mga tao nga naghigugma kanimo. Apan ang kamatuoran niya na ang Diyos di mo biya ka nato panahon nga dunay mga kalisod sa atong kinabuhi.
nga dili matambalan o dili masulbad sa mga bahandi, no? Muna nga kanang mga stress o mga banpang mga mga balatian sa tao, doon ay mga soliran, ang Ginoo ray makaayo, yan po nato nga unta may tabo na. O dili kita malimot sa kalisod o flight sa mga tao nga naglisod. Sabi na sa atong panahonan karon. Be a good neighbor sa imong isig katao. Diya lang sa mga paambit sa imong katakos, sa imong panahon, o sa imong bahandi, di mapakita nato na kita tinuod nga mga Kristiyano, noon nga mga binunyagan nga nakasinati sa kaluoy sa uban, kaluoy sa Dios, o kaluoy ngadto sa atong isig katao, sama nga ang Ginoo maluluyon kanatong tanan. Manindog kita alang sa pagpadayag karon sa atong pagtuo. Ang tanan